kanatong tanan, mao kini ang atong intensyon ini atong Santos nga misa. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa pangaman ni Senyor San Vicente, Birhen sa Pilar, San Antonio, Santo Niño, San Roque, Mama Mary sa tanang mga santos o santas. Nagpamisa Rachel Estomago and family. Alang sa mga kalag nila ni Fernando Severina, Isidro Vicente, Antonio Alejandra Tarsila, Philly Lueldel, Juana Modisto, ukalag nga tanan, nagpamisa Rachel Estomago and family. Sa kalag ni Yotikio Villacora, nagpamisa Torre family. Misa sa mga kalag ni Rogelio Mahinay Monte Alto, ang nagpamisa Virginia Monte Alto and family. Pamisa sa kalag ni Rogelio Monte Alto, gikan ni Maria Nancy Bayutas and family. Pamisa alang sa mga kalag ni Romelyn Mir, Oscar, Virginia, ug kalag nga tanan sa Purgatorio, ilabi na ang mga nahikalimtan. Nagpamisa Cuevas Lagahin family. Misa sa mga kalag ni Sebastian Caraga, nagpamisa Patricia Lazaga. Sa kalag ni Sebastian o Eufemia, nagpamisa Leonora Palmero. Pamisa sa kalag ni Lucia Caballero Buenaventura, Astrid Renato Wendel. O sa tanang kalag sa Purgatorio, nagpamisa Michelle Andier. Pamisa sa mga kalag nila ni Demetrio Palmero, Aurelia Caraca, Jose Palmero Sr., Rosita Eulogio, Leonida, Sebastian, Albina, Fortunata, Victor, Dominga, Josefa, Dionisio, Juan Sr., mga kalag ng tanan sa Purgatorio, nagpamisa Palmero family. Sa mga kalag ni Nemesio Torres Jr., Bonifacio, Filomena, Ambrosia, Laura, Romualdo, Nemesio Sr., Hermogena, Victoria, Bernardino, Antinero, ang nagpamisa Luisa Torres and Mark Luis Torres. Pamisa alang sa mga kalag nila ni Sibero Fortunato, Fermin Adriano, Andrea, Bernardita, Martina, Filomena, Ananias, Ricardo, Quirino, Aquilino, Gomercinda, Vicente, Benito, DC, Juliana, Pastor, Ismael, Siling, kalag nga tanan, nagpamisa Lucrecia, Aldier o pamilya. Ugalang sa tanan atong katuyuan ng Santos nga misa, ilabi na ang kalag nga wala na naghandom kanila. Daghang salamat. Daigon tang Ginoo, uban sa mga bagong hapit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing higpit. Daigon tang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay na isayang, ubulang adlaw, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, Happy Easter kaninyong tanan. Naagihapon kita sa panahon na sa pagkabanhaw. Uban sa atong mga katuyuan, atong ilakip sa atong mga pagampo ang kapahulayang dayon ni Leo B. Hilda
mao'y inahan sa atong kauban diri sa kumbento. Ug aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makaragahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Dahil sa iyang mga tao, dili sa yuta. Ginoong Diyos, dangitong Hari, Diyos samahan makakagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuos sa Amahan, dawatan among pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan.
O Diyos, maglipay unta kanunay ang imong katawhan human mabago ang iyang kabatanon sa kalag aron ang imong gilipay sa iyang paghibalik ngadto sa himaya sa pagkasinagong magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tuod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat, sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro, uban sa napulog usa ka apostoles. Ug sa makusog nga tingog, miingon kanila, mga igsuon kong Hodeo, ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung buluhaton sa matinaw, gipadayag kaninyo, pinaagi sa mga milagro o sa mga katingalahang butang, ug mga ilhanan nga gibuhat sa Dios, pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini, kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Jesus nganha kaninyo, ug gipapatay ninyo siya sa mga makasasala, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios, o giluwas gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David miingon mahitungod kaniya, nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay aniaman siya sa akong tuo, aron dili ako mataro. Tungod niini, masaya ang kasing-kasing ug ang akong mga pulong puno sa kalipay, ug ako bisan tuod mamatay, magmalaumon. Kay dili mo biyaan ang akong kalag didto sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buutan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, o pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Antay ako, Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin, o ang akong kupal.
ikaw mao ang nagalikon sa akong swerte. Ginoo, tuluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Daikon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako, bisan sa kagabion nagapaymangno kanako ang akong kasing-kasing. Kibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong hatupangan. Kunan niya siya sa akong tungkamo, wala ko'y kapalakan. Ginoo, tuluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Busang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako sa nalawas nagapabilin diha sa pagsalig. Kay dili nimo biyaan ang akong kalag dito sa kahilanman. Nitugod mo ang imong butang alaga, mudangat sa pagkadulong. Ginoo, tuluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Tudluan mo ako sa dalan sa kinabuhi. Ang bukos nga kalipay diha sa imong atubangan, ang mga kalipayan diha sa imong tuong kamo, hangtod sa kahangturan. Ginoo, tuluan mo kami sa dalan sa kinabuhi. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios, nga maghukom sa tanang mga tao, sa walay pagpinig sumala sa inyong binuhatan, tahura ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Kay nasayran ninyo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo, gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an ug bili, sama sa salapi o bulawan, kay giluwas man kamo sa bililuhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Gipili sa Dios sa wala pabuhata ang kalibutan, o gipadayag siya ni ining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya, nagtuo kamo sa Dios nga maoy nagbanhaw, ug nagpasidungog kaniya, aron ang inyong pagtuo ug paglaog adto ninyo ibutang sa Dios.
Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaus. Mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala sila makaila kaniya. Kunya mingon si Jesus kanila, sabay inyong ipanagsultihan na samtang nanglakaw kamo. Mihunong sila nga subo ug panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo dito nining pipila ka adlaw nga milabay? Unsa bang hitabuan? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta ug ila sa Dios ug sa tanang mga tawo nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadaguan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Ug pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo, nangadlawon sila pag-adto sa lunganan apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Ug namalik sila ug nanugilon nga nakakita kuno silang pananawon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lunganan ug nakaplagan nila kini sumala gayud sa gisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Ug gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang atuan ug nagpasabot si Jesus nga daw padayon lang siya sa unahan apan gihawiran nila siya ug ingnan. Ani lang ta mamahulay kay hapit na magabi. Busa bidayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon miguha siya sa pan ug gipanalaginan niya kini. Unya gipikas-pikas niya ug ihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya apan nahanaw siya. Nang nag-ingnanay sila, dili ba ingon ug may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatin-aw kanato sa kasulatan dito sa dalan? Ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem. Diin ikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon. Tinuod gayon nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo. Samtang nagbasa ko sa Ebanghelyo kaganihang buntag, nakahinumdum ko sa usa ka kanta. Murag ang kining kanta was inspired by this gospel. Kana bitaw ang kanta nga, walk away if you want to. Two steps behind man siguro ng title ni Ana. Walk away if you want to. You can run, but you can never hide. There's a magic running through your soul, but you can have it all. Wherever you go, I'll be two steps behind you. Nanapay lyrics niya na, like a fire burning inside of me. Murag inspired siguro ang maong kanta niining atong Ebanghelyo. Pero ang nagkanta magod kay murag rock na band, Def Leppard. Kay ang kining paglakaw, to walk, dili man tanang lakaw nato malipayon o maayo nga lakaw. Usahay ang atong mga lakaw na ay na ay hinungdan to walk away. Kining mga tinunan nga naglakaw ikan sa Jerusalem padulong sa Emmaus, they are walking away. Tungod kay di nila masabtan ang panghitabo. Namatay ang ilahang Ginoo, nganong namatay man siya. Di sila makasabot mo na nga they are walking away from the sad experience. Sa atong kasinatian, naabot tay panahon nga mo walk away ta. Diha sa classroom pananglitan, ang maestra tungod sa kasaba siguro sa estudyante niya o nga mga kuan nga badlungon nga mga estudyante, pwede siyang walk away sa iyang classroom. Or kung makakita ka sa imong kaaway, walay laing daan, murag magsugat yun mo. You have to walk away. Avoidance. Or pananglitan, kanang natay utang na di ka ganahan, di pa kakabayan, hindi ka walk away. Basig paninglan ka sa utang. To walk away. Ug mao ka nang nahitabo sa atong Ebanghelyo. Ug daghan pa mga istorya diha sa Ebanghelyo nga may walk away ang karakter. Pananglitan si San Jose. Sa dihang nakahibaw siya nga si Maria nagsabak. Ug wa siya kahibaw kinsay ini naghimo. Di siya makasabot sa sitwasyon. Naay gibutang dito. Buot unta siyang makigbulag kang Maria sa hilom. To walk away. Pwede pong panahon sa atong kalisod, mo layas ta. Ang parenting pananglitan, kung di na siya kasabot sa iyang responsibilidad, or nadisgrasya ang iyang uyab, mo layas, to walk away sa iyang responsibilidad. Daghang mga relasyon niya nga nahitabo because they walk away from their situation. Mao kini ang nahitabo sa Ebanghelyo. Mupahilayo sila sa Jerusalem tungod sa kasinatian nga namatay ang Ginoo. Ang ilang suod namatay. Apan ang nakanindot ini sa ilang paglayas, sa ilang pagpahilayo sa Jerusalem, wala sila makamatikod. Bisan pa man ni ana, nag-uban di ay nila ang Ginoo. Ang Ginoo nagpadayon di ay sa pag-uban kanila. Nagpadayon siya panahon sa COVID, panahon sa kagaw nga atong nasinati karon. Nagpadayon ang Ginoo sa pag-uban kanato. Nagpadayon siya diha sulod sa pamilya nga nag-ampo. Naa siya diha. Ug mao kana ang nakaanindot nga ang Dios di ay is
nagpadayon siya kanato sa pag-uban. Apan na bisan pa man niya na maupod nino ang di ta maka-realize dayon, di ta maka-recognize di ay dayon nga mauna dayto siya. Sa ako na mga wali sa una nga ang Dios usahay pakita padayag sa iyang kaugalingon sa panahon nga ordinaryo kaayo. Ang Dios mo padayag sa iyang kaugalingon diha sa ordinaryo nga tawo nga usahay di ka makailang nga Ginoo day kadtong nagistorya sama sa itong ebanghelyo diha dayon nakaila sila sa Ginoo. Pwede di ay no ang presensya sa Dios upadayag diha sa tawo nga naminaw kanimo sama sa ebanghelyo. What if no kung kining duha ka mga tinun-an ni Jesus wala mo tagad sa Ginoo. Kay ni kalit ra magtunga si Jesus unya nangutana ora mag-feeling close kayo. Sabay inyo ang iba nag-istoryahan samtang naglakaw kamo. Usahay ang atong kinaiyang sa may tawana. Feeling close lagi ni. Kung mao pa nay attitude nining duha ka tinun-an usa kay nahitabo. Feeling close din atong Ginoo. Or ang Ginoo kanunay mo initiate siya unang mo initiate sa iyang kaugalingon. Ang Ginoo siya una gayud nga mutagad kanato. Ang Ginoo usab naa diha sa mga tawo nga naminaw kay in the first place naminaw man siya sa mga kuan mga kasubo nining duha ka mga tinun-an. Before siya miingon nga pagkabuang gayon ninyo, naminaw usa siya. Ang tao di ay nga naminaw kanimo, basin ang Ginoo na. Pero mao po na muhatag di ay siya o kuan kanang enlightenment sama sa atong ebanghelyo. Una ang ikaduha siguro nga punto nga ang Ginoo naminaw sa atong mga kuan, mga reklamo. Apa na ni anak ko diri sa ebanghelyo mupadayon na unta si Jesus sa unahan apan gihawiran nila siya og ingnan. Anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Murag i-invite nila ang Ginoo bitaw. Si Jesus i-invite nila. Kay pwede ra gid ay no ang Ginoo mo kuan lang ulabay. Pero kay tungod ilaha silang i-invite ang Dios mo kuan yun musanong sa imbitasyon. Although ang Ginoo feeling close kung gusto nga padayag sa iyang kaugalingon nga na kanimo apan nagdepende po di ay ni nato sa atong response. Nagdepende po di ay ni sa atong pagdapit nato kaniya. Pwede na ang Ginoo pero nagdepende siya sa atong tawag. May ubang tao mingon nakahibaw na ang Ginoo sa atong mga problema sa atong ipangayo. Apan kinahanglan po di ay gusto po di ay sa Ginoo nga makadungog siya sa atong pangaliuko. Gusto siyang makadungog sa atong pangaliuko. Yan naman si Cleopas o bihang tinun-an. Anhing lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Ilahang i-invite si Jesus. Mausap siguro na atong buhaton ining panahon. Diha sa atong mga pag-ampo atong dapiton, invite na to si Jesus ang Ginoo nga mauni ang atong among gikinahanglan kagawasan ining COVID, kaayuhan sa tanang mga sakit. Usahay mo wanan taan kay bao na Ginoo sa atong ipangayo, pero ang Dios po di ay gusto nga ato kining ibungat sa atong kasing-kasing diha sa atong mga pag-ampo. Ug sa kanunay, ug sa katapusan usab ang Ginoo di ay bisan pa o mawala siya kay diri sa atong ebanghelyo
Sa diha nga gipikas-pikas niya ug gihatag ang pan, nahanaw siya. Nahanaw siya ug nabuka ang ilahang mga mata. Daw sama sa kalayo. Dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing diha sa dihang nakigistorya siya kanato. Ang Ginoo di ay magpabilin bisan wala diha ang iyahang presensya. Ang Ginoo kung na-influence ka sa Ginoo, mo nimo empower kanimo nga mugawas, mo empower kanimo sa pagkuan, sa pagsangyaw ini sama sa atong ebanghelyo nga nawa na siya, nahanaw na siya, pero naagyapon ang presensya sa Dios daw kalayo sa atong kasing-kasing nagdilaab. Empowering gayni ang presensya sa Dios. Mga igsuon, ining panahon na ang Dios naa naguban kanato. Ug gusto po siya, buod siya nga musulti kita kaniya sa atong mga panginahanglan, diha sa atong mga pag-ampo. And bisan pa og more than 2,000 years na ang milabay, more than 2,000 years, no? Hangtod karon naagyapon ang presensya sa Dios nga kanunay nato giistoryahan dinhi ining pagsaulog sa Santos nga Eucharistia. Imagine naagyapon siya nagubad kanato. And we hope and pray nga ining panahon na makalingkawas kita. Nagihagihapon ang Ginoo kanato taliwala ining panahon sa krisis. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilangasan sa krus, namatay ug gilubong, bigunsad sa mga minatay, sa ikatulong ka adlaw na banhaw, misangga sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito balik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaabitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhi dayon. Amen. Ang kaalam sa balaang kasulatanan nagpadayag sa laraw sa Dios alang kanato sa atong pagpanaw uban kang Kristo, mag-ampo kita nga ang iyang dalan sa kinabuhi mas mahimong tataw matag adlaw busa moingon kita. Amahan, tultuli kami. Amahan, tultuli kami. Alang sa mga pastor sa simbahang Katoliko, nga magpadayon sila sa pagbusog kanato sa mga pulong sa Dios gikan sa balaang kasulatan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang sa kanasuran sa atong kalibutan, nga ang mayong balita ni Kristo ang nabanhawng Ginoo, magdala sa tanan ngadto sa kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang kanila nga nagantos diha sa kangitngit sa kasaypanan ug nawad ang paglaom nga makit-an nila ang kahayag ug ang kamatuoran diha sa balaang kasulatan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang kanatong tanan nga nagkatigom dinhi niining altar, nga ang matag usa kanato makailas sa matuod nga presensya sa nabanhawng Ginoo diha sa Eucharistikanhong pagpikas-pikas sa pan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami.
alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kanungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Tultuli kami. Alang sa mga nangamatay, nga mabanhaw sila ngadto sa hingpit nga kalipay, diha sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Tultuli kami. O Dios, Amahan, nagdilaab ang among kasing-kasing sa among pagpamati sa imong bugtong anak. Dawata ang mga pagampo nining mga nagpanaw nga nasubay sa iyang dalan sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining atong sakripisyo dawaton unta sa Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa malipayon na simbahan ug ihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan. Kanila nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan na Dios nga tunhay ug magagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa paggabanhaw kanos as si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan nagalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Sa
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron magsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iyong pan, mipasalamat kanimo. Ipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawat ang kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kaniyo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kini ug panginom ka mga tanan di kanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, si Kristo, si Kristo, siya aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahimpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang Papa, ni Jose ang obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-as silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug giha kaniya, gihatag anak kanimo makaragahon nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan na atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gigahiyan, magtuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, o pasayloa kami sa among mga sala.
Ipahaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami tugyan sa panulay, Ginoo luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwasod sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang kahugang himaya, ang pusa Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang panaginig sa unay, ang panagdait manaa kaninyo. Kordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan, kaluoy ni kami. Kordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan, kaluoy ni kami. Kordero sa Diyos na nagawatan sa mga sala sa kalibutan, hatagin kami sa kaligtasan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Alaw nga kanimo nga mitambong ining santos nga misa diha sa iyong tagsa-tagsa nga balay nga sugong ining mao misa ato karong himuon ang act of spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Saklit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag aniya ka uban kanako. Kung hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nga na kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Walay ka
Magampo kita. O Ginoo, sudo nga maluluyan ang imong lungsod, o gitugot nga ang gibag-o mong pinagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa himaya sa pagkabadhaw, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ato karong himuon ang orasyo ipirata. Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanaligdan mo kami batok nining hulga sa coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahiaguman sa kadaghanan. Nangaliw kami sa imong grasya alang sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung labdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinagis sa mong Ginoong Hesukristo imong anak nga nagabuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Sa dili pa ang katapusang panalangin, buot na mo nga ipahibaw nga wala kitay live streaming sa Santos nga Rosario karong gabi. Apan ugma sa buntag sa sama gyapong takna nga kitay live streaming sa Santos nga misa alas 5 sa buntag. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato karong awiton ang Regina Celli. Gaudet letare Virgo Maria, alleluia. Quia surrexit omnibus fieri, alleluia. Oremus. Deus qui per resurrectionem Filii Tui Domini nostri Iesu Christi, mundum letificare geniatus es prestaque sumus, ut per ios diridicem Virgine Maria,
perpetui capiamus gauda viete, per iumnem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Nahalad na ang misa, dadaang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.